Oh no! Puti kamay yung tanan mga boss no. Sumuni continuation sa laag na mo diri sa Crocodile Park. Entrance pa lang gisugat na may aning skeleton sa buhaya. Dako kayo siya unya paminaw nako hasta na ning dugaya. Unya dili pa na mao kay daghan pog langgam diri kaso wala lang ko kaila. Pero si Troy murag lahi ang gitanaw. Ayay ka, murag gusto man siguro mo gunit og bitin bata Later na nang bitin nakahaunahon sa natuning buaya. Tama inyong nadungog, buaya amo una gunitan. Di lang tamog problema kay ilang baba nakaskat step man. Hey! Sa siya, di man pwede. Grabe bata, di man mahadlok mo gunit og buaya. Bitin na pod gali sunod niya gunitan o tanawa. Patay ako pa di pang guniton nga mahadlok nga itaglabod. Ambot lang pud no basta ngilngigan jud gumugunit og mga ngunana. Pero kani si Troy walang kaba. Taya ni Troy oy gigunitan man ang ulo bay lupigan man ko. Ilaw gawag ito pa jud niya. Sumoto mga boss no, gwapo jud ang experience diri na pay mga buaya nga astang dagkua. Unyang uban pa jud nagnanga. Kabalo ba mo sa reason nga nung magnanga sila? Sabot na kay dagagawas na silang init sa ilang lawas. Kung ang buaya magnanga para magpagawas og kainit sa ilang lawas, ang babae pod magsigirag nga ang baba kung magpagawas og kainit sa ilang ulo. But anyway, let's proceed sa mga next animals. Nakaanhimi diri sa fish pan nga parting daghanag isda. Kita po day midriya og tiger. Napod sila'y layon nga pangalan Lian. Lian. May paning layon tawagon kay mulingi. Ang uban dira pamati. Giligo na ang poday ni Troy ang mga bao kay gipang igang na daw kayo. Actually mga buutan ang mga hayop nila diri Ay taysa nagunsa man na siya. Balhin na lang sa tag oranggutan ta. Din siya si Orange. 17 anyos na birthday yung orangutan. Grabe po ning ungguya ng luod man dayon bisag wala pa unsaa. Mura magsihan na. And isa pa mga boss no, dili ka dapat magpakita og ngipon pag mutanaw ka sa ilaha. Kaya once nagapakita ka ngipon, it shows nga mura ka og nakipag-away sa ilaha. Okay? And best picture jud sa ilaha is 97% sa DNA nila is same sa tao. Wow naman! So muna ginaingon nga hapit na sila mahimong tao. Wow! Si Hana 98. Hapit na! Hayop ka talaga! Oh, nagulo ko resnig bangs. Taod-taod na tingala ko ba na unsa naman na si Orange dira asa man siya nakasundog anang mga lihuka. Pagkabalo nako pastilan sa ati ramanday niya. Ayan, naluod na siya, Han. Naluod po ko. Ako kuwaya. Kuya, ay. Saan siya kaya igso na sulod? Anyway mga boss, tama sa siguro tong laaga sa pagkakaroon kiting paniudto na. Kailangan sana ko ni sila pakanon kaya kung mga kauban mura nagnangaunsa. Pero stay put ragi hapon mo kay daghan patag istoryahan diri ang makita ninyo sa sunod video.